Hello mga kainday, it's me again, Ron, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan na nga mga kainday, magkabo mi. For today's video, magkabo mi sa sapa. Kami ni Joanna at saka ni Vinsoy. Ito na si Vinsoy. Ali, wang, wana. Dali. Hi sa ba? Hi. At saka si Vinsoy magkabo mi sa sapa. Ipakita ang galon. Ang galon. Tara na. Magkabo mi sa sapa mga kainday, kasama ko si Vinsoy again. At saka si Joanna. Ayan. Na? Sa sapa. Hubo. Hubo? Oh. Kuya, wag po. Ha? Thank you. Hi sa vlog na. Ha? Hi mga kainday. Hi kainday. Ato bang diri ah? Ha? Na mga bo me. Ato bang diri ba? Ha? Buang diri sa sapa. Guys. Labing bitindraan mo oy. Asa? Oo. Dili lang ba mo? Naman. Na daw buang. Wala may buang. Tara. Nini bang habas Ayaw ko. Inahay lang mga kainday be. nini Hi sa mga kainday. nahabas daan. Nahabas. Ano po si nini? Musa ito yung ni mama day, ni papa ni mo day? Papa ba? Parang di pa. Hindi mo to katong buntis ko pang. Buntis pa. Di Kusga? Di man agi o sa pugol. Kasi kauban ni mo? Sa nanay ako. Panabi. Tabi. Amo gagani. Tabi. Uy, naubo. Tabi. Asang kabang mo? Ha? Asang kabang? Wa may kabaw. Tara. Tara na. Mahuwag sa tang. Ha? Mahuwag sa tang. Unya na, uy. Wa pa ganit kakabaw. Pahuway na ka. Gihipos na, oy. Sa gihipos tag iya. Hi sa Joanna. Hi sa vlog. Hi. Ayun. Oh, naabot namin sa sapa, guys. Abot namin naabot. So yun mga kainday, magkuan mi magkabo mi sa tubod dali as sa sapa nila Vinsoy. Dinhi ka ligo o? Dara ka na. Kalalong banti. Bisap o na diot to asay. Ha? Ano naman?
Ayan ko guys. Saan sa tubig guys? Tubig guys. Sabi mo ha? So ayan mga kainday, sa makarelate ani magkabuo diri sa tubod sa sapa. I-stop na siya. Kuya day, nahay. Tarong na. Abot namin sa sapa laom. Sige, ito ba nga? Ito ba nga ba? Ito ba? Lang kayong sapa. Ito ka ba mo? Yung mama eh. Yantib. Ibinsoy. Tubig! Tubig! Ambak na, day. So ayan mga kainday, muli namin bye-bye. Muli namin sa balay na human namin kabuo diri sa tubod. Tubod sa sapa. Sa sapa. Kasama ko si Joanna. Si Joanna Marie mga kainday. Bakit? Kasi manangaway. Nababay na. Babay na. Babay mga kainday. Babay na sa inday. Ato bang diri? Ato bang sabihin? Tarong nga. Inday. Tarong nga. Babay na sa inday. Na I love you. Nabdi ka. Inday. Inday. Na please subscribe Subscribe. sa akong YouTube channel. Channel. Bye-bye. Bye.